Thumbnail lang. Yan tayo page mo. Man, di ko alam. Ano? Ano lang? Kita mo. Nagda. Sa? Isla mo lang Facebook ka tayo. Model plan. Labayo. Isla la Facebook or dating ka mabuhay na hata. Nag-live mo lang to. Sige man. Naka-live ka rin. Live stream. I-share mo na eh. Na? I-share mo din eh. Ito naman. Kabayaan. Shout out kayo. Ito iti dalaeng nagluto ti bola-bola. Bola-bola. Correct ka mag-ski. Bola-bola. Ay, dapat dyan. Kikiwarat ka. Oo, dapat dyan. Kikiwarat ka. Bibidyon na mo ni Paano hindi? Ala, napapintat ka. Magpapinta sa kaon. Binig, karaywara nga bola-bola. Naildat yagol. Para kiwang ni bula-bula. Shout out. Kano, nangi ko. Tildat. Ito ay. Hindi ko man eh. Oh, YouTube. Live kayo ti YouTube na eh. Dito motor ni Baluga, alangan silaw na di ko dito. Nyo, rati bang drive? Nya, talauna. Ni kay Dan di Kambong. Oh, shout out ni Chong Rollens. Chong. Shout out ka naman. Dati tirador tiga daw. Pakita ka dinin, lalay ko. Ayun ni Master Erwin. Master Erwin, chef. Tirador ti taba. Pagrabong ko na. Suabe. Sana mo na, tay. Oh, tirador ti bakla. Wala bakla pa yun. Wala ako nagadaw nga karnay. Shout out kay kumpare. Tirador ti karahay. Live to YouTube. Para sa mga pa dyan, na palapit na magbubuda. Dito si Master Joey Valaska. From Puno. San Isabel Sur. Contact number. Contact number. Ako ang tagi-amaw. Op, erite mo na kiti tirador ti iga daw. Datuluan ni Leonard. Shout out ko niya mo Leonard. Shout out Kamarunggay. Oh, kamarunggay. Kami nga mahayr. Iwa. No, dati kasaraan kita tini nalay nga giwa ti iga daw. Ito lang lang tal direta. Contact number 0945 3837. Nay. Ay, unya. Kaya ito ko makingday. Oh, shout out abalayan tano sa Badaw. Awisem diga barangay 10A. Tano sa Badaw. Oh, sige na. Awisem shout.
Yawa niya po, balayanin niya. Nako, wala pa. Masisisikan ka na kan. Balayan. Balayan, parang nga balayan. Balayan. Mas chika na lang wag na antropy ata. Ito na agaw dala ka dyan eh. Abi di ko tisaw. Ikaw ba man eh? Abi di mga kami sa ikaw tisaw. Ito rin inuto pala. Labayan nyo na. Tutugaw kayo mo. Labayan niya, tutugaw kayo mo. Hindi ah. Ito na yung siga. Nakailan tatin pa eh. Hanggang. Gini. Ito nga nakatingin sa aray tay. Agaw kay tinle, tinapoy na. Si ganda. Kag gawal ka dyan. Diyan na, pinggan nyo na eh. Paano nag-burn up? Go!